everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kundo na kay problema, andap ko mutabang nimo. Hili. Natabangan ako ni Molanto. Okay na ni para na ako. Pero nahibaw ko. Kundo na kay gitaguan. Di na nimo malilong nako. Ang imo kaisog nga musukol kag Ma'am Julia. Aron di ka mapapahawa dinhi. Ilhan na nga di gyud ka gusto nga malayo dining dapita. Naluoy lang ko ni Sir Alejandro. Mao nga magpabilin ko din hangtod nga makalakaw na siya. Naibaw ko nga mas lahong pa ana ang rason. Kung nganong ganahan ka nga magpabilin dinhi. Ug nakita ko ang dako nimong interes dining bahay sa mga katabang. Tungod kay maluoy kong katabang lanto. Mao ba? Katabang ba ang imong inahan? Dili. Pulis ang ako nga inahan. Mao ba? Pero na-interest lang ko sa kinabuhi sa mga katabang iring tapita. Og ni Siles? Ang tag-iyan ni mong kwarto? Oo. Na-interest ko ni Silas. Nga naman. O lang. Mahilig lang ko sa mga gugmag-mga istorya ka tinuod ka na hitabo. Oh. Lando, nga nung gitutukan ko ni mo. Oo, man. Sorry nga gitutukan ta ka. Sige. Pahuway na. Kinuo ko. Tabagi kong makapugong pa ko sa akong gibati kang Lando. Dili ko gustong musunod sa tunob sa akong inahan nga mahimong kabit lang. Mutagam gyud kang babayhana karon. Kung malugusan na siya, buwisit ka sa ako kinabuhi, Helena. Hello. Laulas kadlawon musuod na diha si Mandy. Ang usaha mo'y mangawat. Si Mandy ang mudugo si Lina. Kana, maunay gusto kong mahitabo, Franco. Asa mo ka ng maurasa? Siyempre, adto ko sa kwarto ni Alejandro. Ako ang mubantay niya. Kay adto na magtulganan ang iyang nurse sabay sa mga katabang. Mo ba? Sige. Laulas kadlawon, muana ka sila. Okay, bye. Naunsa man ko. Ang ano dili man ko makatoka. Naara nilang to sa gawas ang akong hanauna. Ginoo. Dili ko ang imgo na ako na nilang to. Tungod kay miniyo na siya. Saan nila ko akong kinabuhi? Ganun makigbalik man ako si Chuna. Karoon na hinuon siya mubalik na. Nga si Helena na nga akong gusto. Ginoo. Paselo ako. Pero mahal ko si Helena. Siya ang gusto kong ikauban sa hangtod sa akong pagkatikuan. Dili mahimong maghuna-huna ko nila ito nga nas kawas. Mubasa na lang ko sa diary ni Mama Salas. Dear Diary, karong adlaw, na-happy ko kay may puting bulak kong nakita sa ilang sa akong online. Og nahibaw ko nga si Andrew ang nagputang niini.
Magkiwanahunaon sa si Sir Alejandro kang Mama Salas. Apa ni anang pagkapuntag. Nawa ang puting rosa sa akong hunos. Kay gikuha da ni Julia. Julia? Oh. Nahibaw ko. Ngahilom sab nga nakagusto ang suod kong higala. Nga si Julia kang Sir Alejandro. Og nakita ko ang iyang pangiki. Kuntagdon ko sa among agahon. Tinuod kita yung kisulti ni Sir Alejandro. Nga suod nga amiga si Mama Salas ug si Ma'am Julia. Kaluoy sa di Mama. Daghan kayong babag sa iyang gugma kang Sir Alejandro. Oh. Unsa man lagubo sa gawas? Oh. Kalit ka nag-brown out. Kangit-ngit. Unsa man katong lagubo sa gawas? Oh. Ang tudang na kong bahay ngit-ngit sab. Lando? Lando? Lando, ikaw na... Oh! Ay! Oh! Buhi-iko! Ah! Buhi-iko sa ba? Buhi-iko! Dali! Natuho kang makinig ka, haspayan ako. Buhi-iko! Ako ka! Ako! Buhi-iko! Sa ba? Dili ka si Lando! Buhi-iko! Oh, Lando! Lando, pagbantay! Lando! Oh, Botilya! Ako ka! Lando! Lando! Elena, nagukapan ko. Dali! Dali! Masa na ito, anak. Lando! Nakatagan siya! Dali! Tanaw ko na imong samad sa gawas! Mayo kay hayag ang buhay! Dali! Idot ni panapton si Mutihan, ha? Kinahalaman ka sa ospital! Unsa rong nabuak? Alejandro, unsa man rong Ngit-ngit kayo. way suga? Nag-burn out ta? Tabang! Tabang! Tingog karon Helena. Pagtawag og pulis, Julia. Hain man tong akong cellphone nga butang. Kining akong cellphone ang gamita. Tawag na sa kapulisan. Oo, Alejandro. Helena, Mugawas na Lando. Manggita ko kasakyan ni mo paingon sa ospital. Helena, mura man og tapsir rin. Kinahanglan man iguro ta. Daldoon ti ka sa ospital. Daan pa ko. Tapsir ang iyang pagkadunggam na ko. May kinatapin ako ang iyang kamot. Salamat na lang nga. Dili ka grabe. Kinahanglan pa totohanan. Nabunalan ako siya sa o. Mooning ilahanan niya. Basi niya sab siya sa ospital. Dili ka lang ha. Magsusi ko sa emergency room. Sama ni. Uy, si Bandi. Usa di balita? Di ako sa clinic, sir. Tanong raam ka diha. Hinda po na lang ko botilya sa o, sir. Usa? Uya, kumusta man ang gisugoy mo? Negative, sir. Usa? Buto'y pasabot nga, parpak kayo na kao. Lagi. Aray. Pagkaway ayaw biyan mo sugoon, uy. Hain mo kauban karon. Wa na ko mahibaw kung hain siya. Nadiguro na lang ko pa-hospital. Kisa may gadunggap mo.
Wa man ko dunggaba, sir. Gipunala ko butilya. Kinsa may kabunan mo, ha? Kinsa? Ay, si Helena, sir. Kinupili mo babae? Alejandro, tuwa na mga pulis sa ubos. Nagsusi na sa mga hitabo. Kisa ka gid ay tagkawatan. Hain si Helena. Ambot lang. Wa man sa luyo. Nabati na to nga. Nagpakitabang siya. Susiha sila sa pikas bahay. Sa bahay sa mga katabang. Unsa naman ang... Wa man sabay sa mga katabang silina. Wa sab si Dong Lando. Unya... Unsa pa man. Daoy siya nagkatag mga butang dito sa bahay sa mga katabang, sir. Unya... May dugo. May lama sa dugo sa saog. Unsa? Ipasusi kinis mga pulis. Sir Alejandro? Ako gihatod sa ospital si Lando. Kay nadugaban siya sa bisa kasabay sa mga katabang. Kinsa may nagdunggab niya? Ngit-ngit kayong palibot. Dili maklaro ang naong sa tao. Naunsa man ang kwilyo ni mo, ha, Helena? Nagisi man lagi na. Salbahis ang misod sa bayis mga katabang. Gusto unta ko niyang lugoson. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.